cut. Hi guys, what's up mga kamedyo-medyo dyan, and welcome na naman sa aking channel, ang Noel P. Pizania. For this video guys, syempre kakanta na naman ako, Christmas in Our Hearts, Visayan version, ug para ni sa tanang mga OFWs, especially sa mga OFWs nga nasa Saudi, nga naningkamot yun, ug trabaho, nagantos, nagsakripisyo para nga naipadala sa ilang mga pamilya. So para ni sa inyo ha, o ginaot nga inyong suportahan ang akong video o inyong isubscribe. So here we go. Magpasko din sa Saudi, magulanon in taon mi. Ang mga tao sa Pinas, sige nag-happy-happy. Samtang kami sa Saudi, nag-imagine lang pirmi. Naunta sa sunod Pasko, makauli nami. Kami ngaw ug luha, nga kami gaagwanta, bisag nag-uulmi. Kung manawag mo, malipay nami. Ayaw ninyo kalimti, 25 sa Disyembre, mahinumduman unta mi, bisag na ami dinhi. Magparamdam ra baya mo, kung hapit na ang sweldo, iniguntot sa Pasko, makahinumdum sa unta mo. Lami kaayo ang sudan, kay kamu gipadalan. Tanan namong kwarta, gipadala buwan-buwan. Samtang kami gyud dinhi, nagsudan og buwad pirmi. Mga saba pagyud mo, kung gamay among sweldo. Unta karong Pasko, madunggan in taon mi ninyo, kay kining akong kanta, syaro di mo makonsensya. Ayaw ninyo kalimti, 25 sa Disyembre, mahinumduman unta mi, bisag na ami dinhi. Magparamdam ra baya mo, kung hapit na ang sweldo. Unta pag-abot sa Pasko, makahinumdum sa unta mo. Ayaw ninyo kalimti, 25 sa Disyembre, mahinumduman unta mi, bisag na ami dinhi. Magparamdam ra baya mo, kung hapit na ang sweldo. Unta pag-abot sa Pasko, makonsensya in taon mo. Thank you. Oh, please subscribe.